Someone says, I love God, and yet hates his brother. He is a liar. For the one who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God, whom he has not seen. Mga igsoon, these are words from the first letter of St. John, chapter 4, verse 20. Ug diya sa atong ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Mark, chapter 12, verses 28 to 34. Ni aning usa ka magtutudlo sa balaod nga nangutan na kang Jesus, unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan, which is the first of all commandments. At the time of Jesus, there were considered to be 613 commandments in the Jewish law. In theory, all commandments were to be observed diligently, but in practice, it was recognized that some commandments were more important than others. Kining magtutudlo sa balaod, buot makisayod, unsa mang gyud para kang Jesus ang pinaka-importante sa tanang kasuguan. Mga igsoon, ang magtutudlo sa balaod nangayo og usa ka sugo nga maoy pinakadako. Apan gihatagan siya ni Jesus dili lang usa kundi duha ka mga kasuguan. Si Jesus miingon, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Mga igsoon, say rin ninyo nga kini nga sugo dili orihinal kang Jesus. Gikutlo niya kini gikan sa basahon sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5. Para ni Jesus, kini ang labing dako ug labing una nga sugo. Ug mahimunta nga didto ra siya kutob sa iyang tubag, apan duna siya'y gidugang. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. Mga igsoon, sama sa una, si Jesus wala muhatag o bag-ong mga pulong. Kay kining ikaduhang sugo ayang gihatag, iya usab nga gikutlo gikan sa basahon sa Levitiko kapitulo 19 bersikulo 18. Ang duha ka kasuguan pareho nga kinutlo ni Jesus gikan sa daang kasabutan. Pero ang nakalahi og nakanindot ni Jesus mao nga kining duha ka mga sugo iyang gihiusa og sa pagbuhat niini iyang gipasabot kanato nga kining duha dili mahimo nga bulagon. The two commandments, love of God and love of neighbor, are inseparable and complementary. Like two sides of the same coin, we cannot love God without loving the neighbor. And we cannot love the neighbor without loving God. Mga igsoon, nasayod gyud si Jesus sa ato ang tawhanong kahuyang. Nasayod siya nga dunay mga tao nga hinimbahon pero mahukmanon sab dili makamaumo sabot gahi magpasaylo. Nasayod si Jesus nga aduna kanato maayo nga magampo pero dili matinabangon, dili manggihatagon ug dili maluluyon. For Jesus, this is not okay. He wants to change the way some of us think and behave in relation to God and neighbor. Ang labing dako sa mga kasuguan mao ang kasuguan sa gugma. Ug ang unang higugmaon mao ang Dios tungod kay siya man ang sinugdanan sa tanan. Matud pa sa unang libro ni San Juan, ang Dios gugma ug ang tanan nga mahigugma nagagikan sa Dios ug nakaila sa Dios. 1 John chapter 4 verse 7. Ang Dios gugma ug kung gusto ta masayod mga igsuon unsaon paghigugma sa sakto nga paagi
kinahanglan ta mutan-aw sa Dios. Doon na bitaw inindot kay nga panultihon, those who love God first will come to love one another better. Mga igsuon, doon na rabay mo ingon, Father, mahimo naman tingani no, di na lang mo simba, basta importante, maayo mi nga tao, kamaumi mahigugma sa laing mga tao, kamaumi mo tabang sa uban. Mga igsuon, dili ka na sakto. No? Kaya abin ninyo, ang atong gugma, tawhanon kayo. Usahay, mag-unawna ta nga nahigugma ta sa laing tao, pero ang ato dahing gibuhat, usa ka paghigugma sa kaugalingon. A misguided kind of loving. Importante ta nga mag-ampo gyud. Importante ta nga musimba gyud. Nga naman, tungod kay pinaagi sa atong pag-ampo o pinaagi sa atong pagsimba, mahigugma kita sa laing tao sa sakto nga paagi. In other words, pinaagi sa atong pagduol sa Ginoo, magiyahan kita sa paghigugma sa atong isigkatao sa paagi nga maayo og Dios nun. Higugmao na to ang atong isigkatao. Importante kini. Abi ninyo sa daang kasabutan, ang tao nga buot, mahimong balaan, kinahanglan makamao magatiman sa mga makaluluoy diha sa katilingban, sama sa mga langyaw, mga biyuda, o mga ilo. You can read this in the book of Exodus, chapter 22, verses 20 to 26. Aron ang tao mahimong matarong sa mga mata sa Dios, kinahanglan niya nga mahigugma sa iyang isigkatao. Sakto baya ang giingon sa usa ka magsusulat, loving your neighbor means helping those who are in need, even if they don't live next door. Pasabutan ang mga igsoon, ang tanan nga mga adunay panginahanglan, atong silingan, bisan sila wala magpuyo diha tapad sa atong balay. It is quite remarkable also, my dear brothers and sisters, that Jesus simply said, love your neighbor as you love yourself. He did not say, love your neighbor who are generous to you, or love your neighbor who are pleasant and kind. No. He simply said, love your neighbor. And when Jesus said this, he knew that some of our neighbors would act, behave, believe, and even vote differently than us. He also knew that some of our neighbors would be unkind to us. And yet, Jesus is asking us to love all of them, to be kind and generous to them, to pray for them, and to wish them well. Quite challenging, right? Ang unang sulat ni San Juan nag-ingon, no one has ever seen God. But if we love one another, God lives in us, and His love is made complete in us. 1 John chapter 4, verse 12. Hinaot mga igsuon, nga kini makapadasig natong tanan, atong palambuon, ang atong kinabuhi sa pag-ampo, pinaagi sa pagpakita o maayong pagtagad sa atong isigkatao. O atong palambuon ang pagtagad sa atong isigkatao, pinaagi sa atong maayong pag-ampo. And we keep in mind always the words of scriptures. If someone says, I love God, and yet hates his brother, he is a liar. For the one who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen.